What's up guys? So karon nami na ako karon sa immigration diri sa Thailand. Uban ako si Immgration tora. Kani siya nga lugar na diri. Actually this is the spot nga na mga baligya. Karon wala siya kaduwa na ako diri ani sa immigration last time tong first time na ko na ani diri atong last year. So karon wala ay ato sa una dagan itong baligya. Karon wala siya baligya kay kagahapon pa man gud na gikrimit ilang hari. So awa unsa ka spacious ilang immigration. Kabalo ba mo nga na ay kuan diri nila? Na ay mga coffee shop, mga baligya 7-Eleven na diri sulod sa immigration building nila. And dagag baligya. Awa. Oh, di ba? Gamay ra to diri pa to siya nga part basta napos siya dito ang 7-Eleven na dito sa unahan. So karon magulat na lang mi og queue na mo kay number 66 pa man mi sa baluta. Mao lang mo hulaton para mauli na mig sayo. Unta makauli mig sayo kay sus loy kito ko mga kauban dito. Okay, amta. Oh, ta. Ato ta sa ubos para kuan. Amta. So ito mo diri sa immigration kung saan na diri wala na ni Shag Mall. So sugod na ta. Hey, come here. You look like a music lover. Excuse me, senor. It is not ole ole. No, see. It is only one ole. Like this. Yeah. Part diri sa building nga wala pa ko kadto kay atong panahon nga na ako diri ko igil ka wala ko wakit tingog kay wag ko kasabot nila karon kasabot ko net noy gamay lang gid kayo grabe gamay ra gid kayo ako nasabtan. So balik ta sa tour. Nalibot na nato ang tibuok immigration building and ambot asa may magpunduhan ni karon. Maybe we'll go back upstairs. Manakata? Masig gipangita na dito. So karon diri na ay blood donation thingy here. Okay, humana ragimig sayo. So makawali ramig sayo. So manguli na rin ng taon-taon mauna ni. So salamat sa iyong pagdanood. See you in the next video. Tinuon na gini.